Gisugdan na sa pag-train sa Mandaue City Government ang mga contact tracers nga bago nilang na-hire subay kini sa paghingusog sa proseso pagsumpo sa pagkatap sa COVID-19. Ang detalye ni Nico Serino. Gisugdan na ni atong weekend ang pagbansay-bansay sa bag-ong na-hire nga mga contact tracers sa Mandaue City. Kahinumduman, mihimo ang syudad og halapad nga hiring aron ma-fill up ang maong mga posisyon sa paghingusog sa contact tracing capability sa dakbayan. Si Attorney Julio Cesar Entice, contact tracing team leader, ang mipaubos kanila sa training. Sawa pa maabogado, usa ka infection control nurse si Entice. 37 ka mga tracers ang unang na-hire sa Mandaue. It's really part of the job. Ang risk. Mao na nga first that we have to verify from our contact tracers is the commitment in public service. Matud sa pangu sa Emergency Operations Center, laing mga aspeto pa sa contact tracing ang itudlo sama sa palisiya sab sa PNP. Ang kapulisan kaabag sa syudad sa maong gimbuhaton. Aduna na inisyal nga 149 ka teams sa tracers nga ipakatap sa kabarangayan. 149 teams from the barangays. But we have to properly train them and then katong i-clusterize na nato para mas efficient ang iyang implementation kay karon biya maugid biya ang gi-focus sa atong national government. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.